Sa lain-laing nasod sa kalibutan, siguro na ay nagkalahi-lahi nga pamaagi sa paglungag ug kanon. Kumusta? Okay ra ka? Laban lang bisag wala ka gipaglaban ha? Sumala sa akong nasayran, diri sa Kuwait lahi ang ilang pamaagi sa paglungag ug kanon kumpara sa Pilipinas. Sa Pilipinas manggod, kay hugasan lang ang bugas unya butangan og tubig. Kung unsa ang sukod sa bugas, mausab ang sukod sa tubig. Unya itak-ang nadayon. Diri sa Kuwait, daghay pamaagi sa ilang paglungag sa kanon. Unya daghan pa sila ipang sagol-sagol adi sir ilungag ang rice. Kaning pamaagi sa akong paglungag karon, mao ni siya ang pinaka-basic nga pamaagi sa paglungag. Kay lagi kami raman sa akong kauban ng magkaon ani maong nothing special ni siya nga pagkalungag. By the way, Indian basmati rice tuod. Ang klase sa rice nila diri. Tag-a siyag lugas nga klase nga rice. Sa paglungag namo, una hugasan lang namo ang rice mga 10 times. Was char ni ha, 10 times gyud hangtod nga motinaw ang tubig. Unya ihumo lang og mga about 30 minutes. Adi sir ilungag. Unya butangan lang siya og asin og oil. Yes po, butangan gyud siya og oil mao nang dili ang nga ikatingala kung anong kasagari sa mag-abroad. Rugason or magka-pimples tungod siguro sa mga oily nga pagkaon. Rice pa lang gani na anay oil. What more sa mga sudan kaha. Though medyo healthy man ilang oil diri kay corn oil man siya. Butangan dahil na siya og tubig dayong itak-ang na. Same ra sa Pinas ang kalayo hangtod nga maluto siya. Kung sa Pilipinas dili ko master maglungag kay malata or mahilaw or worse mahilaw lata. Dili problema og mahilaw or baska ang rice kay dugangan raman na og tubig. Same taste lang gihapon siya. Sa Pinas pag once nahilaw ang rice, wala na'y pag-asa kay malahi na dayon iyang lasa. Murag inyong relasyon ba nga inigdili gani magkadimao, malahi na dayon ang lasa. Unya, murag wala na dayoy pag-asa mabalik pa ang sauna. Uy! Ang rice diri, balik ta sa rice no kay mapasmo ta anang gugma-gugma. Ang rice diri, feeling na ko dili siya mahilaw. Malata oo pero okay naman kaunon maski lata. Pero mahilaw, never pa. Or basig, master na siguro ko maglungag. Maong dili na ko mahilawan. Wow!